Gipahaturan sa probinsyal nga gobyerno og construction materials ang mga pamilyang apektado sa linog sa New Bataan, Davao de Oro. 122 ka mga pamilya gikan sa upat ka mga purok sa Barangay Andap, New Bataan ang nahatagan og mga construction materials. 3.6 million pesos ang kantidad sa giapod-apod na mga materyales. Sumala sa mga residente, dakong tabang ang gihatag ang construction materials sa pagpatukod balik og disenteng kapuy-an, hilabi na nga taod-taod na silang nagtiner sa mga temporary shelter. Nagturnover sab og 3 million pesos nga kantidad sa stage og bleachers ang gobyerno sa Araibo Elementary School sa Barangay Araibo, Pantukan, kagahapon Disyembre 12. Mismong sila Congressman Roel Peter Gonzaga ug Board Member Rowena Gonzaga ang nanguna sa turnover ceremony. Nakadawat sab og klase-klaseng papremyo ang mga bata ato sa gihimong parlor games isip sa yung pinaskuhan gikan kang Congressman Gonzaga ug Board Member Rowena. Ang mga proyekto kabahin sa infrastructure ventures sa administrasyon ni Governor Dorothy Gonzaga nga naninguhang maabot ang mga hilit nga mga lugar sa probinsya. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.